Hello ladies and gentlemen. Kung ang minyo nga babayi gigamit na ang apelyido sa iyahang bana sa iyahang mga identification cards or dokumento ug uban pang record sa mga nagkalahi-lahi nga ahensya, mahimo pa ba niyang gamiton og balik ang iyahang apelyido sa pagkadalaga? As a general rule, kung ang babayi nagminyo na, pwede niyang gamiton ang apelyido sa iyahang bana o i-retain ang iyahang apelyido sa pagkadalaga. Samtang walay pagdumili sa paggamit og balik sa apelyido sa pagkadalaga, apan aduna kitay mga pipila ka espesyal nga balaod nga naglimiti sa mga higayon. Diin ang usa ka minyo nga babayi dili na mahimong makabalik og gamit sa iyahang apelyido sa pagkadalaga. Og mao kini ang Republic Act 8239 or otherwise known as the Philippine Passport Act. Ubos ni ini nga balaod, wala gidid-an ang mga babayi sa paggamit sa ilahang apelyido sa pagkadalaga sa ilahang mga pasaporte bisan pag sila minyo na. Apan sa higayon nga ang minyo nga babayi nipili sa paggamit sa apelyido sa iyahang bana sa iyahang pasaporte, gidid-an na siya sa pagbalik og gamit sa iyahang apelyido sa pagkadalaga gawas sa mga musunod nga mga sirkumstansya. First, kung ang imuhang bana nagdaliwa na. Of course, back to single na ka. Pwede na nimong i-update ang imuhang pasaporte nga gamiton og balik ang imuhang apelyido sa pagkadalaga. And ang usa sa pinaka-importante nga requirements is the death certificate of the husband nga maoy i-attach sa imuhang application to change your surname before the Department of Foreign Affairs. Ikaduha, a divorce decree is obtained by a foreign spouse. Kini applicable lang kung ang ilahang mga bana foreigner nagkuha og divorce ngadto sa ilahang nasod sa diin ang divorce is valid. Timan iha nga wala pa kitay divorce dinhi sa ato ang nasod dinhi sa Pilipinas. And lastly, kung adunay decree of annulment of marriage or declaration of nullity of marriage obtained before the court, mao kini ang pinakamahal nga proseso o gastos kaayo. So akong tambag sa inyo ha, bag-o nyo gamiton ang apelyido sa inyuhang bana, mag-isip-isip ka muna. Kay basin unya inigbulag ninyo, dugay ka maka-move on. Tungod nagsigi kag daladala sa iyahang apelyido, pero bulag na mo de facto. Para sa dungag nga kahibalo, ania si Attorney EJ para kaninyo. And I thank you.